Tuulin niyo ang mga espiritu sa matarong na nahimpit na. Kinsa man ang ipasabot ana? Espiritu sa matarong. Kinsa man ang mga matarong? Mga santos nahimpit na. Subo gyud sa Dios. So ang topic kay nauna na ni Tio ay ang kuan ang matuod na iglesia do siya tinuod na simbahan. So ang topic karon ang ato ang trabaho sa tinuod na simbahan. Unsa man? So yeah. So una ang pagsimba. Unsa man ang pagsimba? Basig usa ni siya sa hinungdan biya nga basig dili ba ni usa ka paagi nga nabiya na ato ang panginabuhi. O usab ganit sa babag sa tuang mga negosyo, mga panginabuhi sa tuang panimalay. Kaya nga nung kada adlaw, usubad na iriya, kada oras yun. O sa tuwa diri, kada domingo, o kada adlaw, usab yung pagsimba. Pagsimba, direct nga to sa Ginoo. Direct to God, direct to Jesus Christ, latria. Pagsimba o pagpasimba mo, mata. Pagpasino mo, matag-adlaw? Sa-sa-sa-sa-sa. Pagsimba or pagpasinungog, pagtahod kang mamamiri. Ano mga ato mga pasinunggan sa pamamiri? Diyos ba po siya? Namang ibigliya? O, Diyos ba po si mamamiri? Si mamamiri, dili siya Diyos, pero inahan sa Diyos. Nakaambit siya sa pagka-Diyos ni Kristo. Unsa may pulong, unsa man ang nakaambit? Nakaambit. Unsa pagbot kasabot ana? Usa ka example pananglitan. Akong ipananglit ni Father Jefferson kung buhi pa ang tayhang mama. Yang mama nakaambit sa pagkabari ni Father Jefferson. Ganun man, inahan man siya. So ang tanang tao nga sumusunod ni Father Jefferson, siyempre mo respeto pud sa iyang inahan. Kay basin pa lamang na sila'y hangyo, magkahangyo man pud iyang inahan. So, ihag mong anak, madahag anak ang imutuman sa inahan. Nakaambit siya sa pagkapari, inaanap po si Maria, nakaambit sa pagka-Diyos ni Kristo. Sunod. Sunod, ano, magpasinaw mong banda sa mga santos. At unay, usap ka kuan. Para mabala na to. Nasa Hebreo 12, versikulo 22, nga to sa 23. Nga nung nusampit kita sa mga santos, anang kita ng pasidungog. Nga, naman ta, giingon sa gigon sa diha sa landaan sa unang tugon nga usara ang Diyos. Huwag ilahin sa piton, di ba? Sakto man po. Huwag ilahin sa piton, huwag ilahin mong galuwas. Usara ang Diyos. Hindi ko kung magbasa kasi nakatuki sa Hebreo 12, versikulo 22, nga to sa 23. Nako, Bible na o? Sige ra, sige ra. Kay, basig, muingon ang lain sikta nga. Muna nga, pati naghanong Ginoo ang mga Katoliko ko, no? So, nahimo ko sa nakabuk, Ginoo na abot ng San Pedro, kinsa pa ng ngalan ng tao. So, muna siya. Nadir eh, ako lang pangitawang dire, kasi dugay mo nga kita. So, na na, ipasa ko na eh. Apan ang Ginoon ninyo, maul Ginoon ang bukit sa Sion o ang siyudad sa buhing Diyos ang langit ng Jerusalem. Uban sa linibo ka mga anghel ni ini, Ginoo ninyo ang malipayong kahubungan sa mga panganay na anak na ang mga ngalan na isulat dito sa langit. Ginoo ninyo ang Diyos ang maghuhukom sa tanang tao ug ang espiritu sa mga matarong na nahimpit na. Ginoon ninyo ang mga espiritu sa matarong na nahimpit na. Kinsa man ang ipasabot ana? Espiritu sa matarong. Kinsa man ang mga matarong? Mga santos nahimpit na. Subo gyud sa Dios. Dili kina sa timoto mo sa mga Katoliko. Naa gyud mabasa Hebreo 12 versikulo 22 sa 23. Ginoon ninyo og nanito og
ang mga espiritu sa mataro nga hingpit na. Hingpit ang kaluwasan silang kalat. So tinuod yun. Sugo kita Dios. Kisunod, uglain tayong proiba. Mismo ang Dios nagmando nga mangita kita uglaing abyan. Asa na abyan? Hiligay mo nga termino, hilunggo ba? Abyan, higala. Aron kita pagalabanan. Lucas 16:19. Lucas 16, ato na masahod. Sa Lucas 16:19, ulan kung isang take note dire, kailan ha? Sa Lucas 16:19, para maklaro yun, proiba. Nagkaano na? Makaano eh. May usa ka dato nga nagasulog sa mahalon kaayo nga piste o nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Lucas na pa. Si Jesus, may padayon sa pag-ingon. Busa sultihan ko kamo. Pagpatun kamo mga higala, pinaagi sa mga pahandi niining kalibutana. Aron niining kahurot na niini, dawaton kamo dito sa ulay katapusang puloyanan. So, pero ting klaro ha, nagmandro kita ang Diyos nga kunita at mga higala nga aron kita paglabanan para sa tuang kalibitan. So, Lucas 16:9. So, tinan niyo, itignod po. Okay. Ang mga pare ganit, nag-astulili po, pinakatuig, pulong-katuig, alam sa mga pagpadaya galang sa kamatuuran. Yan kita nga, igual po tayo ng salak sa ilahang mga inami. Isang ganit, pagkukot sa bulpin, maglisod tayo sa ahay. Okay, sunod. Mga santo sa langit, mga nagdala sa atong mga pagampo. Uto mo? Uto mo, good. Pinatayag 5, versikulo 8, sa kinang ng taon. Mga nagdala sa itong mga pagampo. Ya, dilita mo sa petila o sa kamamamire. So, ang atong pagampo, kung huyang atong pagampo, tungkol kay tao lang ta, pinaagi sa mga santos, mahimo siyang lig-on. Mahimo siyang lig-on. So, naagyod sa pinadayag 5, versikulo 8. So, ato na siyang basahon, naan yan, right? So, masahon yun. Sa dihang gihimo niya kini ang upat kabuhing binuhat o ang kawaag upat kapangulo ng hapa tupangan sa nating karnero ang matago sa kanila may dalang alpa o mga bulawang panaksan nga puno sa insinso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So, klaro kayo sa sila ang gadala sa panaksan nga puno sa insinso nga gisudlan sa mga pagampo natong mga katawhan para dalon sa Dios. So muna si rason nga kinahanglan kita nga mo sampid gihapon kita sa mga santos. Nana koy usa ka kwan ana, nakoy bunga ana sa kuang pagkaningkamot pagkasampid sa santos. Kana si San Vicente Ferrer sa una gikan pa ko sa high school. Hato nagkalig sa una, muna kung sige gisampid gud. Kaya ko ayaw kong sumasakit. Nga patabang ko na ampo, mga milagro, kahit kubre man ko, simple, basta kubre ito, ay, manantang milagro na lang, so, nantay kwarta. Muntong na ito, man, yun, kato akong bato, nga ako kaya nakuha. Sa Vicente, akong sige isampit ato. O, di, muntong akong sumadili. O, na siya. Kung ang mga santo sa langit, giampuan, Lucas 16:27-28, itikno na natin yun. Muntong na ito pa na, sige basahon. Mo'y giampuan, ang nagpasabot ani, na yung saka tao na impirno. Na impirno ha, nihangyo sa Ginoong sa mga tao na hilangit na Ginoong, suguon muunta sila, muna ipasabot sa Lucas 16:27-28, suguon muunta sila kay aduna ko'y lima ka igsuon suguon or suguon muunta sa sakong amahan, kay basi unya o maabot ang panahon nga sila maadto po unta unya sa nasakasakitan dili siya gusto bang mahisama o patay na ng istorya ha, kalag nihangyo diya sa Ginoo paagi sa mga tao na nga santos nga giampuan sa mga tao nga kuan na impierno. Sunod, mga santo sa langit sila ang gihatagan og gahom sa pagdumala sa tanang nasod.
So angay ginato sa limang katibok na sud taga-agamo. Naigahom ang mga santos dili na mabasta-basta. Naigahom na kung magpangutan mo nga nung musambit mong layo santos. Tungon kay ang mga santos, binagay ka nila, napasidunggan ang Diyos. O muna yung tubag. Binagay ka nila, napasidunggan ang Diyos. O muna ang salag-asa ng versikulo, muna inyo ka dahil ikuan. Muna inyo ang itubag. Pinadayag Diyos, versikulo 26, sila ang gitahasan sa pagdumalas tanang nasog. Nga naman, tungod kay, natin mabasa sa pinadayag, ato na, kamuna niya tiknot anak, kamurag ang oras o gahapas. So, before kamo proceed sa lain topic, basing lain pangutana, ang lain, kung namoy mga pangutana, para madali ta, pwede lang niyang itiknot, parang isulat ninyo, ihatag lang ninyo, bisag kinsa diwe, para ato na siya madiscuss ang pursunod. Actually, kaya itong gibuhat, madasig tanin ni buhata tungod sa pagpatiko sa laing mga relihiyon. Tungod kay ang laing pundok, ya kita man ang tinuod. Ya, ganahan mo, moto, ya, gusto rin mo kita tinuod nga, ingon mo nga, mga bugo, mga way, way alamag, wala yung mga binasahan Biblia. Eh, kita padala, kita itagiyas Biblia nga, kita hinuod, ingon, wala yung binasahan. Ya, ma-insulto ang putana. Kani ato karo I'm not afraid.